Mga may adlaw siya na mga kanan. Ya mga buho ta din kuan para sa himuon diri mga sa eskwelahan mga sa barangay. Himuon kining kuan. Kontospit mga basurahan mga pasapan. Lain lang kaya na mga eskwelahan. Mga vlog ba mga kay watay lain video. Mao nga ato ni kunik mo tang para makablog ta. Aron na natin pa-upload sa YouTube. Mga salamat sa mga viewers, subscribers, salamat sa inyo na diyan. Mga kap-kap na itong trabaho karon. Kap-kap sa kap-kap.